Yo, what's up guys? Tigo rapper ni. Na ay challenge sa katunan akong usawa sa TikTok. Na ako na yung mabuhat sa babae, di ko na mabuhat sa laki. No, akong tanaw nag tinuod bigna ay bawo na TikTok dagar ba kabuang dia tinuod kan. Sige. Kana ko na be, ato tanawon be. Bata sa ninyo guys, sugo milingaw sa inyo. Unsa may una ana. Murag kag mukuan ba? Luhod anak, orang luhod. Plangke. Luhod lang, plangke baw na. Anak. Plangke. Anak. Ya, anak ulah butang diri, anak kamot. Butang sa diri. Anak. One Maro hand sa back. kupaw eh. One hand behind your back. One hand behind the back. Another hand behind the back. That. Tuwang ko ni. Karon na ni. Ako anak sakto ni. Ni. Ya, mo anak di ba? One hand behind back. One hand behind back. Ya. Another hand. Kaning anak pag napusluyo. Oo. Di ta palupi goy. Ikaw ko na ba? Ikaw na ba? Ba't ikatik basing nanikas ka? Sige, pinakilid nga lang. Kita. Anak, luhod. Sige. Anak, sige. Ini, sige. Anak, niya. Anak, niluyo. Oh, dugaya. TikTok. Ako be. Kaya ang gini ba? Naam gini tikas nga li. Sige, anak to no? Anak. Anak. Adi, anak. Apa tu anak, diba? Anak. No, level no. Anak. Oh, kaya mo lagi. Dangon to ni. Kuya.